Ayaw langas, Grace. Hindi mo langas. Unang hunghong. Numero 1. To take me away, God, and wala oy, and offer to you the power of love. You're the one, you are so right there. When I can't see, the power of love. Ikaduhang hunghong. Numero 9. You're the You is one 320. You is the same I am. Naras akong utok ko ay pagbuot. Ikatulong honghong is 7. Doon na tayo guys, doon na tayo duha ka hunghong ha. Duha ka hunghong. Duha ni ka hunghong. Wala. I-mintin na nyo guys, mintin. Kini siya mintin ha. Grace, unsa spelling sa mintin, Grace? Grace, min. Bahala na din sa spelling eh. Basta kay nitugar ko tinuod sa akong utok. Kana siya mintin na siya mintin. Sumhan na ta sa usa ka numero nga giunghong nako. Nya. Ikaduhang hunghong na nako. Numero 5. Uy, nice pa niti. Ikaduhang ay mura og mabuak pero dili di ay. Mo ni permi ginagamit ni Mark eh. Ikaduhang hunghong. Ay, ikaduhang number. No? Haligi. Nice na eh. Ay, di man Kira musto. Haligi, ikaduhang hunghong. Ikatulong number, third number. Numero paigot sa tanig may numero 9. 9. Thank you so much guys and see you next my video. Kisa ganito magpa-coding, ugma ko mag-live para sa coding ha. Kay wala pa ko'y kabaw unsa kung schedule ugma. Congrats sa nakadaog sa coding.